Yan ang Balitang Express region-wide karong orasa. 16 anyos nga binatilyo patay human misalpok sa bakho. Iyahang igsuon nga angkas nasamaran sa aksidente sa Banwa sa Antipas. Namatay ang usa ka 16 anyos nga driver samtang nasamaran ang iyang igsuon human masangkot sa usa ka grabeng vehicular crash sa barangay Malangag, Banwa sa Antipas, probinsya sa Cotabato niadtong Huwebes sa buntag. Gipaila ni Police Major Mark Jan Mutla, Chief of Police sa Antipas Municipal Police Station, ang napatay nga biktima nga giila lang sa alias nga Renard. Samtang nasamaran ng usabang iyang angkas nga igsuon nga parehong residente sa sitio Kawayan sa barangay Malibatuan, Banwa sa Arakan, probinsya sa Cotabato. Sumala sa investigasyon, nahitabo ang insidente mga alas 10:45 sa buntag samtang nagbiyahe ang mga biktima sa kurbada ug paubos nga bahin sa Malangag Maliri Barangay Road sakay sa ilang rusi nga motorsiklo. Sa inisyal nga investigasyon, tungod sa kusog nga dagan, wala dayon na mamatikdi sa driver ug aksidenteng misalpok ang iyang ulo sa nakaparadang bucket sa usa ka bakho nga gigamit sa pagkumpuni sa kalsada sa maong lugar. Tungod sa kusog nga impact, natilapon ang duha sa sementadong bahin sa kalsada nga hinungdan sa grabeng kadaot sa iyahang lawas. Dali nga mitubag ang alert team ug MDRRMO Antipas aron hatagan og pangunang lunas ang mga biktima sa wala pa sila dadon sa Arakan Valley District Hospital. Gideklara nga dead on arrival sa doktor ang driver nga si alias Renard, samtang ang iyang igsuon na gidala mas dako nga ospital alang sa mas lawom nga pagtambal. Bisan pa adunay mga warning devices sa lugar ang kahimtang sa dalan nabuhat na usa gihapong hinungdan sa aksidente. Samtang aksidente sa sakyanan sa Barangay Polo, Banwa sa Polomolok. Nagpakita og paspas nga aksyon ang BDRRMC ug rescue team sa Barangay Polo human sa insidente nga nahitabo niadtong Abril 30 sa gabii atubangan sa Cap Alfredo sa Barangay Polo, Banwa sa Polomolok, probinsya sa South Cotabato. Dali nga miabot ang rescue team sa lugar ug gilayon og hatag og first aid ang biktima aron matabangan dayon. Human niini, luwas nga gidala ang biktima ngadto sa pinakaduol nga ospital alang sa dugang nga medikal nga pag-atiman. Padayon ang paningkamot sa lokal nga mga responder aron masiguro ang kaluwasan ug husto nga pagresponde sa mga emerhensya sa komunidad. At ang iyang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.